Gihapon sa tanan, ano yung pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon? Ang bagyong si Ursula nga atong gimonitor, nagkaduol na kini sa kayutaan sa Eastern Visayas. Kasamtangan, ang iyang sentro na mahimutang sa 185 kilometers east of Giwan, Eastern Samar, base ka na sa tuwang radar dito sa Giwan. O nagkakusog ni ang iyang intensity, nga karon nakaabot na og severe tropical storm, nga dunay dalang hangin haduol sang sentro nga 110 kilometers per hour, o gustiness nga 135 km per hour nagalihok sa direksyong kasadpan sa gipaspason nga 20 kilometros matagtak na. Base na ning latest forecast track sa Pag-asa, gipaabot nga ang bagyo posible pa nga mo intensify further mahimong typhoon category. Una siya mo landfall ditong napita sa Eastern Samar sa may hapon or gabi o mutadlas dire sa Northern Cebu. Kung dili magani mo landfall sa Northern Cebu, mo distansya kini mga 20 to 30 kilometers duol kaayo. So busa mga kapuso, magbantay ta sa mga kusog nga mga pag-ulan nga gikategorize nato nga posible moabot og intense ang gikusgon sa ulan diri sa Northern o Central Cebu o ang nabiling bahin sa Visayas makasinati og light to moderate nga occasional heavy rains. Mao ko to ang pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon gikan diri sa Butan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas. DOST, ako si Al Kiblat para sa Balitang Bisdak. Safe holiday mga kapuso. Apasumpay na ning maong kalabuan sa dagan sa panahon to makauban gyapon nato karon ang pinakawaing sitwasyon sa bagyong Ursula. Ato may davi live gikan sa Pag-asa Visayas. Aniya karon nga atong officer in charge si Engineer Al Kiblat. Engineer Al, mayong hapon and Merry Christmas. May hapon na itong tanan, Super Bob. O may Merry Christmas sa tanan. Abot og Merry ba na to ang Christmason? Asa naman? Usa na may update ni Ursula in general? Super Bob, bago lang gyud siyang nilandfall at 4:45 PM this afternoon dito sa may Salcido, Eastern Samar. O karon kasamtangang ang iyang sentro na may mutang sa 175 kilometers east of Daan Bantayan, Northern Cebu, Bob. Okay, so unsa may kategory na karon o storm signal number 2 or 3 na sa mao mga areas sa especially sa Bantayan? Nagkakusog ang iyang intensity from severe tropical storm nahimo na kini siyang typhoon. Doon na kini siya hangin nga dala siyang sentro nga 120 kilometers per hour o gustiness nga 150 kilometers per hour. So nakaisa ta og signal number 3 sa Camotes Island, Bob. Ang extreme, nabiling extreme Northern Cebu, giisa na to og signal number 2, apil na ang Bantayan Island o kining Daan Bantayan magsugod ang mga lugar hangtod na sa diri sa Bourbon o Tabuelan. So ang signal number 1, nabiling bahin sa Northern Cebu, magsugod sa og sugod are sa Tuburan hangtod na sa Karkar ug Aluginsan. Mao na itong signal number 1. Pero expected na to karon sa naibiling bahay ng mga orasa. Ma-issue na ang sunod nga bulletin at tibuok na Visayas. Ma-issuehan na to og signal number 1, 2, and 3. Bob. So sa may gi-expect na to any moment karon early evening diri sa Metro Cebu lang murag ka concern ta kay di amata karon dinhi ma-raise na ni as of this time storm signal number 1 gihapon ta ang inyong classification nga Central Cebu that includes sa Metro Cebu in general. Sakto ka na, Bob, pero dili ta mo kumpiyansa kay posible pa tang mag-signal number 2 karong sunod natong bulletin tungod kay ni-increase man ning intensity og nagkaduol na sad into a typhoon og atong hibaw-an, Bob, nga naisa na ato ang orange signal heavy rainfall diri sa Metro Cebu, Central Cebu. Nagpasabuti nga nakasinati na tagkusog ng mga pag-ulan o mas kusog pa nga mga pag-ulan og hangin atong gipaabot karong tungang gabi hantod na sa kadlawon ug mabab. So unsa mga apil na diri sa ato sa Metro Cebu in general ang maong situation? Yes. Yes, Super Bati, buok Visayas ni nagkadaiya lang ang intensity. Diri sa southern portion sa Cebu, light to moderate and occasional heavy rains. Pero di gyapon ko kumbiyansa na kay makamugna na nagbaha og dahili sa yuta, Bob.
Okay, expected so daghang apektado ani natong selebrasyon sa 12 midnight and of course ang mga misa sa naglaing mga parokya. Ang weather situation nato karon kay sukad pa kaganihan nag-uwan, ma-maintain ni di ni mo lurang ang uwan karong gabi in general. Ato lang expected nga intermittent, undang-undang, pero naagi ng kahigayunan nga posible ganing moabot og intense nga mga pag-ulan, more than 30 millimeters of rainfall per hour. So mo na itong bantayan, Bob, nga nag-celebrate ta karon sa Pasko, makalimtan nato ang pag-monitor sa nagdanga-danga nga bati nga panahon. Baka expecta tomorrow morning murag mulurang na kining sitwasyon nato and totally will be celebrating Happy Christmas ug mga adlaw the whole day in general. I'm referring lang din sa Metro Cebu area or subang bahin baka sa Visayas region. Yes, suman ni mo landfall o dili man gani tungod sa Northern Cebu karong gabi sa tungang gabi agi expected nato ni nga makagawas sa landmass sa Visayas ugma sa buntag. So by afternoon makasinati na tag improve weather condition in terms of mga pag-ulan. Pero ang atong hangin, Bob, atong hinumduman nga kusog lang gyapon na kay ang bagyo dunay karakteristik nga gitawag nga headwind kanang north nga gikan nga hangin sa bagyo o kanang tail o ikog nga hangin sa bagyo nga iglabang aning sentro sa maong bagyo ang hangin na sang tail o ikog may mohapak diri sa Cebu, Bob. So dili pa nato ni madali og libkas ang mga storm signal diri sa Cebu, Bob. So nag-expecta bisan tomorrow late in the afternoon or evening baka wapay kasiguruhan nga malibkas na to because di magyod early report na to daghan kay mga na-stranded unya daghan kayo nga mga kursonada gyud nga mo pauli mo sakay vapor despite tining atong weather condition in general. Agwanta lang sa tabab sa atong mga na-stranded kay ang ato ang gihisgutan nga bagyo is typhoon category. Nakaisa magtaog signal number 3. So dili na to na madali-dali og wagtang kahingpit ang mga public storm warning signal, Bob. Okay. In general, thank you kayo. Bisan despite of the weather situation, mapurwisyo ta. Merry Christmas lang gihapon niyo diha sa Tagapag-asa. Likewise, Bob, Merry Christmas, Bob, o advance Happy New Year sa tanang mga kapuso. Thank you.